Tangkap. Patatas. Carrots. Sibuyas. Ahos. At sal. Karne. Sibuyas. Ahos. Okay, mix mga badi para maluto. Ahos. Naman ang pork para mahumok kay gahion na ba ni siya nga baboy. Next ba na mga badi. Ngayon din ito black pepper na powder. Alam kumot. Toyo. Suka. Ba't nga natutubig ba di para mahumok siya? Okay. Tatlo ba? Makan ni ba ang atsal.
maluto. May tirada ng mga balik. Badi, umo na nato. Nibutan na nato na ang carrots. Butang na to badi ang patatas. Isa yung tirada da badi kung gusto kag daghan nga sudan. Inanim buhaton, patatas, carrots, gamay ra din nga karne. Butang. Daghan na kayo sudan. Hanggang mga badi. Malamami diba? Okay mga badi, luto na mga badi. Thanks for watching. Baboy, yan ay patatas o carrots. Right. Thanks for watching mga buddy.